Tama dia dia kanta. I-share sa. Then ako i-share. Hello, nakita na jud mi sa Ryan sa Korea. Hello ninyo mga bay. Kay Beth Collins, hello nimo, thank you for watching. Kang Aluna Merdija Valdez, thank you for watching mga bays. Mary Ann. Okay lang. Lauta Johnson. Nakita na jud ni Bayet, no? Ay makita ni mo day, nakaana. Mao ni siya ma'am ang okay. Chapter. Seafood Uy, sa order Bayet. Seafood rin tanan ha. Nalagi karni. Nalagi karni pag sure ba? Wala okay na day. So, among number 1 order. Okay lang ang atong video, wala problema. Ha? Ito lang ako kana. Mangunaw sa taday. No, sa aming mga bay, no? Muna sa taday tara. So, dara ang mga rainan, no? Manapamugas ang kamo niya. Ang sabon dito ba yun, isa? Sir, patay today. Tight bar. Ayaw ana day kay dili makita mo gikaon. Ana ra day. Tight bar ang sabon ba yan? Sige kaon. Asa man yung dito? Kaya kong i-share sa page. Chicken sapsoy day is coming to town. Tapos, Ano, dagan di kayo ang kabalo lang po ba? Nga dagan. ato na poston day. Ha? Ato na poston. Oh. So when waiting for our order, sipat kayo ang wait. Sige na. Dara mong live. Ako na i-share sa page. So share sa nako ang live namo sa page, no? Ang naglungag jud ko guys gikan sa Cebu. Akong patilawon si Inday Kap sa rice nga gitawag og turmeric rice. Dahil Sige. Day, ang bata, aligang, ikaw ako unahon kay ikaw ang bata nga, di ka makaon. Kilala ko. Mutra ka ko sa kabuok, galit. Balbakaw with rice. Balbakaw with rice. Naman tayo na yung rice. Ano na lang yun? Oo. Time sa darling ha. Ato ning i-change kay Nakadaghan sa ating on. sige na oh. Ay kap sige na kay gutom na kay ay. Sorry. Ito na yung pag-una. Hebo ka nga gutom kay Juday. O isa lang ka. Lisod po kayo sa kabukday. Here, ang rice sa balbaka. Ikaw gang mo. Okay na ka ali. Ha? Basa na lang. Kaya siya mukhang yellow. Ano yung siya? Ang mga Tignan, ang kanon rin ba mo? ay kanina lang iyaha day. Kana na lang iyaha kana. Cannot play video ba yun? Ha? Cannot play video. Kana play video nga naman. Sige na mga off. Dong imo nga dong ah. Nama kay kutsara no. So mao ni ang among first nga video nga kaon. Ya, nagdala na jud og rice cooker. Ha?
Kada jud rice cooker mga guys. Aha, dira. Dala jud ka rice cooker kay parang do kuan ni siya kanang core cage 10 pesos naman per head. Okay lang. Pero at least anti-rice ka. Huwag pakupuan. Usap Hinay toshi. kayo ang data. Ina din mga china ka din. This last order to this gift about to be done by Bounty through price order. Kay Ate Cha and by Kap Kap pa-shout out. Dayan, hello ang saya naman mag... Sino ikaw na? Kauna. Grabe ka hinay. Hinay, no? Kaya ni mo i-share sa page ganing live natin siya rin. So ang in-order Dahil ako namin nung i-share sa ay... content line, i-share sa page na to. Kaya sa akong video. Ha? Gusto sa MC Joy ha. Ito ko lang na kamay lang nun. Unod, sige. Gamay lang. Kani, o gamay. Baka na lang, good lang. Oo, gamay lang. Man, katulong. Ako yung problem na katupan ko. Walay gagmay pi. Dagko, kani o. God. Bili lang di akong di katorot ha. Kung kabalo lang ko na nga ni kadaghan ako sa serve. Sobrang lang. Oh, share sa akong page. Nasa akong timeline. Kaya ako na mag-share sa akong timeline. Mga unta ninyo mga bayat. Ha? Pagkitag niyo muna sa akong page bayat. Hindi mo kayo bagong tag-page. Kuni traplet kong sudan. Bigit ibigita kong plato. Ano? Ano nang balbakuan ni kani? Ah. Ano man? Nay balbakwa mga bay. Ano man na imong kuan video bayot na may sunrise. Sunset na nakadong guys. Nay balbakwa. My God. Gutom ako kay Kuday kay babi ako nikaan ko sa airport. Nikaan ko sa airport pero ang ako nikaan sa airport mga kuan, mga dahon. Gong, Green dagan kay dai green bakuha na green. gong biyahe na dinong kaon sa town dong. Kay naka-standby mode man na diha. Hindi pwede makas mo yung town. Hindi lang yung mag-camera. Green green. Ikaw mo. Ah. Ang kasudan na magulang kaunon. Masapkan ko kulay kay pangatan ni Green. Ningkwat kung kaulo yan. Murag mo man yung cake with toasting, no? Amo. Ano din, no? Iwa po ba kaulo yan? Oh, sige na. Mo ni dai, no? Oh, Green. Muna na tanan. Mo dai. Pinapamit sa diri ko. Dapat dito dong. Dong kantit dong. Kabihon. Pwede na ko lapso. Mama ko, Ba, man ta na kulo. Dili ko eh. Nabi mo ganan dai. Water ako ba Mo, yun? mo. Dito na ka. Ikaw dong. Kani na siya. Ay mo, wag. Mag tubig ra ka. Na-share niyo mo? bago pa lang guys. Ma, bago pa lang 1.5. guys. 1K na? 1.5. Ako sa? Reviewer. Live video. Okay na na. Mga unta ninyo mga bayas, mga bayat. Kailangan na mo kuan. Kailangan. Oo ha? No. Mga namin laruas ko eh. Nalami. Mawid ang kamera ni trapuhanan. Fried chicken. Dragang. Is your order, madam? Pinapay na kang rice ha? Okay lang rice dong. Ganahan lang ka sa.
Ilang ketchup? Ilan semua? Mag-ingani po sa Muslim ka? Organic capital of the Philippines, Lumia. Ang? Organic capital of the Philippines, Lumia. Gumawa. Mao ba? Sulit lang kita. Umuwato niya ako Galing dong. kami dito tanan. Sige. Welcome mo no? Gatong di kanya. Di na pwede silupin. Ah, Na wow. tanan. Kung nag-ikuhan ka man sa Pilipinas. Akain mo nga Iday. Dili nga. Sambuanga. Sambuang ka din, sir. Namo to nagkuan og nag-offer og kanang Mga 13 hours. mga cucumber day ba? Sambuanga po ba? Pag bayad lang, 13 hours. Pero by air, dali na kayo. Rami. Day bakit kayong kamera? Ha? Bakit? Naikuha, naika lang. Bakit kami sa kaon? Ayaw na. Bilang lang trapuhan ng kuhan. Dili makita ang kaon. Bilang lang trapuhan ng kuhan. Iusab na lang ako live ha. Salamat sa inyong paglansa. Thank you so much. Thank you so much.